Ay, ana. Fred, shout out ra, Fred. Kaon mo din, bete. Super mega bay and karon na human nagmig pangaligog ng hipot ng grupo. Shout out ni Nemrod nga si Nemrod certified dili na siya boy best friend. Jaira nga single nga way uyab until now. Pahanak ko. Okay. Sweetie bird couple. Shout out Ramis mag-uyab nga kana. Shout out Rami. Super mega bay subscribe. Unsa day Fred? Wala forever. Unsa day tawag sa atong lolog-lola Fred? Oh. Wala forever. Everything is no forever. Everything is no. Oo, proven. Kami dere super fam. Dili gyud may mga boy best friend kay mihilig ana mga boy best friend. Abala may. Kuya, kasi sa imong content. Saman? Ka? Nga? He. Ayo, ako tong gamon niya sorry pod pohon pod. So pero di pataas pa nag journey sa ato ang so na nangabot super fam dito kana sila mga grupo. Asa to? Makita diri super fam. Packers, shout out. Packers, Shout out. ha? Shout out gustanan nga mga tao. Oo. Kami guys. Please subscribe ninyo akong channel kay mas munas na tawon eh. Subscribe ra ko guys og kuan ipahimo man yung page. Yeah, or problema na just in case may matang famous. Shout out ni Rename. Shout out ni Rename Abdi Packers nagkakaon pa. Shout out ni Rename nga certified na si Rename wala jud na siya boy best friend. Nice kay nang pagka-girlfriend kay wala siya boy best friend. Lahi man si Alfred kay amigo man tanan. Amigo man tanan. Dayo. Ikaw bro, naka-shout out bro. Naka-shout out imong girlfriend. Imong uyab ka. Kita mong gimay di ba? Katong nang mapapagkuan sa imong baul. nga, shout out ko sa akong mga uyab. Shout out ko sa mga uyab. Katong kusog mangumpay. Bro, kitong kusog mangumpay ro. Katong kusog mangumpay. Ha? Ato man tagay imong gimay din kusog mangumpay. Banda nangawa ka siya kamote. Ligo to gamote niya. Kamong lang sa Nya kay chicks man di ay di wala problema. Pun like isulong man. Oh, gisolong man di nahangyoan. Ilan Nangaon na sila super. Basta man yung mga adito. Binulong. O giadto na mo gihikap. Wala lagi hila. Walang hilanat lagi, Jay. Na si Jaira expert na siya kaayo. Patay may mo anak kay mo man dunay life, di ba bro no? Dapat ito. Baka mabuhi og wala. Oh, mabuhi walay anak. Walay oh. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Ay ana, Fred, shout out ra Fred. Kaon mo din, bete. So mo to siya super fam kay ku ana wa nay dagat o nay dagat. Ku ana kayo kanang mabaw na kayo mo na mauli kami na lay mag-adjust sa dagat. So mo to, don't forget to subscribe itong bago pa makakita. Hit notification bell katong bell all para update mo sa aming vlogs na ako. Alright.